Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kani. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Roque. Usa ni ka inila nga santo dinhi sa Pilipinas, labi na dinhi sa Cebu. Niya pista sa doon sa ato dinhi kapilyang dako-dako taga San Roque. Pista sa ron diha sa Yati, no? Aw di diha, unya pang sabad. Adi paron pista diha. Basta daghan ro mga San Roque nagpista. Kini si San Roque daghan mga account sa iyang kinabuhi, no, nang nabana-bana ni siya nga natawo ni atong 1295 AD nga namatay po ni siya pagka 1327, mga 32 years old ni siya namatay. Niya dato maning iyang ginikanan, bugtong siyang anak. Pagkamatay sa iyang parents, mga 20 years old siya, iyang gipamaligya ang tanan nilang katigayunan o gidistribute ngadto sa mga kabos niya. Dayon ming panaw siya ngadto sa Roma aron pag pilgrimage na atlan nga duna sa ditoy kadtong plantong atong pandemic or endemic, mga sakit. Nitabang siya dito, pinaagi sa paghatag og mga miraculous healing sa mga katawhan. Nataptan po siya sa maong sakit ug hangtod nga mao ditoy iyang namatyan. Mga igsoon, uban kaniya atong iampo nga kita untang tanan magpakabana sa paghigugma sa atong isig katao, bisan pa man o kita moabot sa kalisod o kamatayon nga balaanon sama ni San Roque. Iampo sab nato ang ato mga benefactors and donors nga nag-alagad nato dinhi, pinaagi sa ilang mga financial na contributions, pagpamalit sa atong mga slots aron matuman og mulampos ang atong mga proyekto, labi na kining atong kumbento. Hatagan unta sila sa Ginoo sa kaayuhan, lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga nagtudlo ka kanamo nga ang mga sugo sa langit natingob diha sa paghigugma kanimo ug paghigugma sa among isig katawo. Himoa nga matipon kami sa mga gipanalanginan dinha sa imong kingharian, pinaagi sa pagbansay namo sa mga buhat sa kaluoy diha sa pag-awat namo sa panig-ingnan ni San Roque. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Gikan sa kapatagan sa Moab, mitungas si Moises sa bukid sa Nebo
sa kinatumyan sa bukid sa Pisga nga atbang sa Jericho. Unya gipakita siya sa Ginoo sa tibok yuta, sukad sa kalaad hangtod sa Dan, ang tibuok Neftali, ang yuta sa Ephraim ug Manases, ang tibok yuta sa Huda, ngadto sa dagat sa Mediteraneo, ang Negev, ang walog sa Jericho nga mao ang syudad sa mga palmera hangtod sa Suar. Mingon kaniya ang Ginoo, mao kini ang yuta nga gisaad ko kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob nga akong ihatag sa ilang mga kaliwat. Gipakita ko kini kanimo apan dili ka makaadto didto. Busa namatay didto sa Moab si Moises, ang alagad sa Ginoo, sumala gayud sa giingon sa Ginoo. Gilubong siya sa Ginoo didto sa usa ka walog sa Moab, atbang sa lungsod sa Bet-peor. Apan hangtod karon, walay nasayod sa tukmang dapit diin siya ilubong. Sa pagkamatay ni Moises, usa ka gatos ug kawhaan na ang iyang edad, abtik ug lig-on pa siya ug maayo pagmata. Nagbangutan ang mga Israelita alang kaniya didto sa kapatagan sa Moab, sulod sa usa ka bulan. Si Josue ang anak ni Nun, napuno sa espiritu sa kaalam, kay gipandungan man siya ni Moises sa iyang kamot. Busa, gituman sa mga Israelita ang mga mando ni Josue, sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Sukad masukad walay propeta sa Israel nga sama kang Moises nga suod kaayo sa Ginoo. Gisugo siya sa Ginoo sa paghimo sa mga ilhanan ug mga milagro didto sa Ehipto, batok kang paraon ug sa tanan niyang mga opisyal ug sa tibuok nasod. Gibuhat usab niya ang talagsaong gahom ug nagkalain-laing kay bulungan ug makalilisang butang nga nasaksihan sa tibuok Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ang Diyos nga nagpuno sa akong kalag ug kalayo. Daigon ang Diyos nga nagpuno sa akong kalag ug kalayo. Singgit kamo sa kalipay ngadto sa Dios, kamong tanan nga anaa sa yuta. Awitig pagdaig ang himaya sa iyang ngalan. Isang yaw ang iyang mahimayaong kadaiganan. Ingna ang Dios pagka makalilisang sa imong mga buhat. Daigon ang Dios nga nagpuno sa akong kalag ug kalayo. Umari kamo ug tan-awa ang mga buhat sa Dios. Ang iyang makalilisang nga mga buhat taliwala sa katawhan. Daiga ang atong Dios kamong katawhan.
singgit ug kusog ang iyang kadayganan. Daygon ang Dios nga nagpuno sa akong kalag ug kalayo. Pamati kamo karon, kamong tanan nga mahadlokon sa Dios. Samtang isaysay ko ang iyang nahimo kanako, sa pagdangop nako kaniya diha sa mga pulong, ang pagdaig diha sa tumoy sa akong dila. Daygon ang Dios nga nagpuno sa akong kalag ug kalayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya o pakita siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Og sultihan ko pagayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Importante kaayo ang atong isig katao. Kay matud pa ni Hesus, kung dunay duha o tulo nga magkatigom, ana ako sa ilang taliwala. So kung ang duha mag-away, napay Ginoo o wala? Wala na. Mao na gustos Ginoo di kita mag-away. Ilingi ay mong tupad nawa kay kaaway. Nawa kay kaaway karon. Kanang mga palaaway adto ginapadong sa impierno, kay di naman na pamation sa Ginoo, kay nangaway man. So wala na siya ay
grasya kay ang Ginoo mukuyog ban sa duha o tulo nga nagkatigom labi na gyud daghan sama ning atong gibuhat ron wa man ka mo mag-away wa pero di gyud kalikayan nga dunay mangaway nato dunay magbuhat og mga buta nga makapasakit nato nya si Hesus naghatag siya paagi aron dili ta matakdan sa ilang pagkapalaaway labi na ng mga marites sa nang uban marites mirasol o sa panang uban basta kanang mo kuha na to magsigig complain nato i-post po kita sa social media na pistahan ta dito sa ilang kabuang nya og mahitabo ng ingon ana ingon si Jesus og gusto gyud ka adto siya nga kanang kamurang duha pasabot ayaw apil anang libak adto siya o gusto gyud ka adto siya o gisakitan ka adto siya pero himo ang kamurang duha nya sultihi siya sa imong gibati nasakitan ko anang imong gibuhat ana dili nimo siya baslan sad og panabi ngadto sa lain nakaapan lang ron sa mga katawhan labi na ng social media kay i-post naman hinuon sa social media pasabot ana ni Kristo ayaw siyag ilibak ba ayaw siyag i-reveal ngadto sa uban kamurag yung duha ana sa inyong paminaw mabuhat din ninyo dili nindot kayo na nanglitan imong silingan nga nangilog sa imong yuta nya gikural ang imong agianan adtuon nimo siya mura manig sayop ni imong gibuhat ana nya singhagan din kaniya ay kog ingnang sayop ha hilas biya nimo nga ako maning katungod ana matud pa ni Hesus ug di siya motuo hala pagdaog saksi bisag mga usa o duha ka tawo nga makasaksi pag matuod nga sayop gyud na iyang gibuhat magdaha ka dito kuan imong silingan o usabas mga barangay konsehal nga di lagi na maayong kuralo ng daan or parkingan ng karsada ana baron nya moingon dayon siya kinsa man mo magkuangkuan ako di gyapon ko numutuo i-report sa simbahan kinsa man ning simbahan ang authority sa simbahan kun kamo pulos mga believers ug di sad believers ayaw nalagad to sa simbahan kay di man sa tumuduol kay kanang pariya otro sa nang pariya na putlan kuno nasliog noon ana noon maamong na noong pari pero pulos mo mga Katoliko ala adtos pari nya ipatawag dayon nas pari ayaw sa adtos korte ayaw sa adtos o mamingon ri adto ditos pulis o paman ana nya inigabot na dito sa pari ipatawag sa pari kon mutunga magistorya tambagan sa pari sa Dios non nga paagi nya di lang gyapon mo patuo sa may giingon ni Kristo isipan na lang siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis dawata ba nga siya ana gina siya makasasala ana nya unsa may buhaton nato sa usa ka makasasala matud pa ni Kristo higugmaa ang makasasala higugmaa ang usa ka langyaw kasabot mo ani wa mo sabot mo lagi na di gyud ta magbaton og kaaway bahala nagsigihan tag-away di gyud ta mangaway sige lingay mong tupad ina din agid ta mangaway ha bahala nag-awayon ta di gyud ta muaway mao na si Moises namatay nga wa kasod sa kadtong promised land igo ra siyang gipatan-aw sa Ginoo lagsik pa kay siya bisag 120 na iyang edad lagsik unsa pa to baskog
may pagmata, may pagmemory, pero nikalit lang siya kamatay, kay di gid siya pasudlon sa Ginoo sa yuta nga gisaad. Ngano man, naamong siya sa iyang mga kauban nga mga reklamador kay Ginoo, nangamatay silang tanan dito sa disyerto at bang sa promised land. Apil si Moises, pero si Moises wa maglagot sa mga tao nga siging bagulbol nga rin niya, hangtod naglagot na lang noong Ginoo, gipamatay silang tanan. Apil pa siya, nagpadayon gyud ang pag-alagad ni Moises sa mga tao. Gani day kausa nga giingnas Ginoo, pamatyon ko na lang ang tanan, kanang tanan pamatyon ko na, nya himuan ti kag bag-ong kaliwat. Si Moises bisag medyo nasubo siya sa mga tao sa kabuang nila nga iyang gida, niingon pa gyud Moises, Ginoo ayaw in town sila pamatya. Nang mukuan pa gyud ba? Pero kita moingon man ta, og nanagani dihay magsigaaway na to, dahil matag ingon Ginoo patya ra na mga buang-buang dagko. May rag mga matay na sila, mabangga pa unta na sila. No? Labi nag sigig parking anang karsada, nya di na hinon ka kaagi. May keng ingnon, may taigdagan na mabangga na para di na nakaparking diya. Imo pag yung agianan mo parkingan, ya ingnon pag yung waig alsarya, o makakailan ako. Tungluho na lang. Di na mao. Ang gustos Ginoo, higugma agyod. Mao sa nagibuhat ni San Roque. Ang mga tao misalikway niya, dito na lang siya nagpuyo sa kakahuyan. Ang iro na lang mo ay nag-atima niya, sa wapas siya mamatay, mo'y muhatag niya og pan. Wa gyud magmahay si San Roque nga, Lord, unsa man ni nga perti na kong tabang sa mga kabos, ako paganing gipamaligya ang akong kabtangan kini sunod ko nimo, gipanghatag na ko sa mga kabos. Ngano nasakit na manoon ko nga bata pa man kay ko, 32 pa man akong edad. Bata pa kayo Naabutan na ka nang magsige dinig pa pre-over na ko, pader pre-overi ko, ngano man nalagi ko'y cancer pader. Pila na edad nimo? 50. Pwede nagmatay Ako din pre-overan, minaot pa unta nga marelax kang mamatay ka. Di ka relax na 50 na ka. San Roque gani 32. Kristo gani 33. Inka gusto ko atong kang Moises kay 120. Sige, 120 nga di ka kalakaw. Magsige na lang kag ligid-ligid diya. O gusto mo yung kag taas ang edad, sige, 120. Pero di nakakatikang kay di sa ko ganahan ko to kang Moises nga 120 nya, lagsik pa, baskog pa, may pagpanghuna-huna. Diktador sa nimo. Si San Roque wa gyud mo diktar. Iyarang gidawat nya, naapay istorya nga nauli dito siya ngadto sa iyang lugar sa Montpellier sa Francia. Nya ang iya nang uyuan kay siya man tatoy successor siyang papa, kay ang iyang mang papa mo ay governor. Nya pagdayong kamatay siyang papa, gi turnover ngadto niya, siya gid unta mo ay governor sa Montpellier. Pero kay may sibat man siya ni adto man siya Roma, wa na siya mahibaw igbuhi pa ba. Pagsud niya balik sa ilang lugar, wa na siya magpaila, kay lain naman kay siya gnaong, masakit to na kay gnaong. Wa siya mailhi sa iyang uyuan. Ang iyang uyuan mo na governor niya, kay gagubat-gubat pa man to ang Francia ngadto sa pikas nga border. Gatuo ang iyang uyuan nga siya usa ka espiya gikan sa pikas border. Gipreso siya hangtod namatay. Mo na usas mga istorya nya didto na nakaila kuno ang iyang uyuan, kay nanon man to siya nga bugtong anak man to, pinangayo man to siyang mama. Iyang mama Diyos noon man kayo, ang iyang papa, iyang mama devoted kay ni Mama Mary. Magpuasa gutog kaduha kada semana nya, magampo gyud kanunay kada adlaw. Ngayo siya anak. Motong pagkatao ni San Roque, dunay kuros din iyang dughan. Isip timaan katong birthmark ba, kuros.
Niya mo to iyang gamiton kanang mga nang nay masakiton, iya rang kurusan ang agtang maayo. Pero siya bisag giunsan niyang kurus iyang agtang wa gid siya maayo. Pero wa mapapas tong kurus dire. So nanon to siya nga katong bugtong anak atong ilang gobernador na atoy birthmark. Sa dihang namatay na dito sa prisuhan kuno o sa nis mga istorya, namatay na si Rocky dito sa prisuhan, ilang ginang hubuan kay kanang kuanon man na hugasan. Tapos paghubo ni sidlak pa jud kuno ang koros dire, mo to ang iyang uyuan na kahibap, uy ang ako madini pag-umangkon akong giunay og priso. Dito na sila kailang patay na siya. Nindot ang istorya, no? Parang maalaala mo kaya. Pero kuwala na mga legend ba di sa nagyod kay tinod kay doon naman siya niingon nga dito siya namatay sa Italy. Naam sa account nga wa siya kauli sa ilang dito ra siya namatay. Mga wa man kayo kunoy klaro kay tungod lagi sa una nga di pa sa kay klaro ang maghimog account ba. Pero bisag diin, bisag hain ani ang sentro gyud si San Roque mapaubsanong midawat sa kamatayon o sa kasakit sa iyang mga sakit nga nadawat nga way reklamo nganuman mas importante niya ang paghigugma sa iyang isikatawo ug pagtabang nila dili ang paghatag og kahasol nila. Kay kana man kung mo reklamo na ta hasol kana bitang asawang reklamador kayo hasulan ang bana hasol ba nimo muna mulakaw ang bana adto siya moduol atong dili magreklamo katubang magsige lagi ingon what can I do for you. Pero kanang asawa nga kabliton dayog reklamo so dikit buhat diri sig kuan day gara-gara dia nya paray-paraygan sa banab iwakli lang yapon hasol ba nimo imong kag batang gamay hindi masaga pabaray goy ana ba hasol ba nimo ingong ban pambuang kaga dia paray-paray tanimo kay banatan di kam sugot may pag-atok atong silingan no adto din na sa silingan nya dayon kag reklamo ikang animal ka ikaw kay batasan ikaw ha nagbinuang ka ikaw bito baiiran ka dito mura sa kag kabayo mamati dayon ayaw pamatid igbaiid mura unta ka og iring igbaiid sad ano ana kana gi-imagine na lang ako mo pasuway ng baiid pero ambot lang ninyo kamo may mga minyo ambot lang ninyo sao na ninyo wa ko kibaw na sa inyong buhaton kada adlaw kay ako wa ko kasuway anang magtipon diag puyo sa akong gihigugma ana no sa una na antoy panagsa noon katipong panagsa to kahit lang ba. Pero gugma ba dili reklamo mo na ayaw siya hatagi kahasol matud pa sa atong tubag sa Salmo unsa to daygon ang Dios nga nagpuno sa akong kalag o kalayo. Unsa man ning kalayo nga gihisgotan? Fire of love. Fire ba? Mao na ang gugma ingno nato gauros-uros. Ana. Mag-uros-uros. Kanang gugmang gauros-uros murag kayo bisag unsay imong ibutang sa kayo basta kusog na kayo na siya bisag unsay imong ibutang lunhaw, laya, puthaw, plastic iya ginang kanon. Og lunhaw sunogon gyapon na niya basta kusog na kay na siya og puthaw himuon na niyang kayo ang puthaw basta kusog na kay din aba dili na siya maapektahan kayo na gid siya gauros-uros mo nang ang gugma ni San Roque nag-uros-uros para sa iyang isikatawo sama sa gugma ni Kristo nga nag-uros-uros para nato gay katapusang lingi sa imong tupad ingna nisiga na imong gugma ingna nisiga na o pawong lang gyapon pawong gani bugnaw kay na murag nagpatay kay kanang patay bugnaw kay naglawas ang patay kana yung init ba init mag-uros-uros
salamat sa nahigugma nato nga nag-uros-uros, siging palit og slot. Uros-uros pud atong slot, no? Ang atong halin sa atong SBF DAG para sa atong kumbinto niabot na og 41,110 ka slots. Pakpak. Oros-oros gini. Napay 34,890 nga available. Nya sa atong special slot, kutubra ni karong Sabado nato ibaligya kaning Divine Wisdom and Development. 6,000 ra ba ni ka slot nga tag 100 na natay halin nga 2,015 ka slots ato sang pakpakan ang namalitan ni. Basig ugma hurot na ni kay 3,985 na lang ang nahibilin. So dali-dali mo palit para nasad mo'y Divine Wisdom and Development. Salamat sa nag-uros-uros ninyo nga mga gugma para sa simbahan, atong gugma para sa simbahan. In return, hatagan sa tas Ginoo og kaluwasan. Wa mamatay si San Roque, nagpadayon ang iyang pagkabilagroso hangtod karon. Tungod kay ang gugma sa Dios buhi man diha kaniya. Kita sa dunta magpabiling buhi, pinaagis paghigugma sa tong isig katao, ginamit ang pamaagi sa Ginoo, dili ang pamaagis kalibutan nga linibakay, dinautay to the max. Ihunong ni nato, makamatay ni nato, maparihan niya ta ni Moises nga wa gyud kasud sa promised land. Pero si Moises nakasud og langit. Ang iya tingaling mga kauban kadtong nakaamong niya basig na ay pipila nga wa gyud kasud og langit. Kay nakasaad man Ginoo, they cannot enter into my rest. Nakaingon ang Ginoo ba atong panahon na. Ambot lang. Hibaw-an lang niya nag mga matay na mo. Susiha lang niya dito kung tuwa bagyad sila. No? Basin ugma mamatay na mo. Susiha niya palihog yan. Doon na ba ito'y nakasud ato o wa? Nga na. Sigmo ingon niya sila, wa ginakasod, Padersiano nakasod, wa sad kasod Padersiano. Ngano man naamong sa mga reklamador sa iyang parokya. Wadi ko paamong ninyo, bahala mo diha. Sige na, manindog na ta. Mga igsuon, maghiusa kita sa pagampo, sayod kita nga ang Dios ania uban kanato sa kanunay. Malaumon kitang moingon uban ni San Roque, Ginoo luwasa kami. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga sakop sa simbahan magkasuod ug magpuyo diha sa kalinaw ug sa panag-uyon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran mutahod sa mga katungod sa matag tawo ug likayan ang pagpanglupig sa kabangis, magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga magmaisugon kitang musulti sa kamatuoran, uban ang gugma, ug ang mabinationg pagdawat sa mga pagsaway, magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga masakiton, mga idaran, ug sila nga naara sa balay, makakita sa kahupayan ug kalipay ni Kristo, diha sa kaluoy sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo
ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga ang mga nangamatay, mahinluan ug maandam, alang sa walay katapusang kahiusahan uban kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Makagagahom og langitnong amahan, dungga og dawata ang amo mga pagampo nga gituboy namo sa pangama ni San Roque, imong buutan nga sulugoon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daikon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagom, nanawag na mo giningan ihanan, ang pamumino nga amot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo sila kalan sa kalagalang ka. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tutsaka ang tuhuran. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami kanimo niining mga gasa sa paghandom ni San Roque, ihatag sa imong katawhan ang grasya sa kalinaw ug kahiusa, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Away o matari. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-ubad kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makab-ot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Roque, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulang lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. sa kungalan kamu magkamundo nahiusa sa paghigugma at kamu sa akong gisugo ug ako kaninyo makiguban ug ako kaninyo makiguban ganakong kalinaw ang bilihong pulgasa ganang panagsama sa tanang katawan. Magampo kita. Ginoo, ang sakramento nga among gidawat niining paghandom ni San Roque, magsantos unta sa among salabutan o kasing-kasing aron mahimo kaming takos sa pag-ambit sa kinaiyang Diosnon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang healing power of God. Nya mulihok rani
kung mahimo sa tang mga healers padong sa atong isig katao, pinaagi sa paghigugma kanila kanunay bisan pas mga palaaway. So naanatay mga pamaagi ni ana sa pag-approach nila. Salamat sa mga tao nga ning tabang nato o nahigugma nato dinhi sa kunang gikaingon ang mga slots nga nahalin ang SBF DAG 41,110 slots na ang halin, ana apay 34,890 ka slots nga tag 500 pesos ang nahibilin. Ang ato sang special slot nga Divine Wisdom and Development or DWD nanatay halin nga 2015, ana apay 3,985 nga nahibilin. Nya sa atong GCash, ako mong pahinumduman, ang akong GCash na close naman sunod buwan na sad ni ma-open ang GCash open patingali ni ang kang Brother Bernardo or Brad Luloy na GCash o kang Remedios Ukaba. Tanawa lang sa atong screen kay ato nang gipakita ang ilang mga numbers. Careful lang gid mo kamo mga online parishioners sa pagpadala og kwarta kay daghan kayong nag-fake og account nako ngan gyapon padresiano ang mga contents misa gihapon ang naong ako gyapong naong pero ang mga account GCash ug ang bank accounts lahi na. So please verify. Pero ganahan mong mo-donate sa nila, okay ra gyapon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kalimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.